Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadagan nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Shella. Dear Priscilla, maayong adlaw kaninyong tanan. Suking tipaminawan sa kuning tulumanon bagong bayani. Ako si Shella, ni ako magtrabaho karon sa Saudi Arabia. Usa ka katabang. Naagad ko padaning akong sigilanon sa pamasin nga makahatag og inspirasyon sa uban nga parehas nako nga cancer survivor. Bisan pa man sa tanang nakong pait nga kaagi. Sugdon ko nga kong sibilanon sa diyang dinipagod sa Pilipinas. Saot rin ako magsalti ni Mama nga baptos ko. Ay, Sheila, tabangir. Naghilak ka, nak? Wa, maoy. Pagsulti sa tinuod, klaro kaayo nga naghilak ka. Unsa may imong problema, ha? Wa lagi, Ma. Anak, nahibaw kag yun nga kontra kaayo na nakong bakakan ko. Sultihi ko. Ma, Sheila, baptos ko, Ma. unsa? Nayabag na ka, Sheila. Nanugutang mo mabdos ka nga wa man kay uyab nga gipaila-ila namo. Si Dondon, Ma. Siya nga mahal sa kong gimaptos. Si Dondon, kanang tambay diha sa iskina. Kanang lalaki nga magsigilag-sugal. Hayaw ra ko kumidyahe ingon ana, Sheila. Sorry, Ma. Unsa man nintay na sud sa imong utok, Sheila? Sa kadaghang lalaki, siya pag yun, ha? Kana pag yung tao nga irresponsable. Unsaon man unya niya pagbuhi ang inyong anak, ha? Dili ka ikaw pa mo'y mubuhi niya? Magkikistorya lang ko niya, Ma. Ay, nahibaw na siya nga mabdos ka. Wa, Ma. Makikistorya ko niya, ha? Ako'y makiksabot niya. Ma. May kinakikita ka na ako. Biningan kay kunin mo. Doon sa pa. Istorya ko na tao. Niya nun na. Ano sa man, ato ta sa atong... Anhirata. Tempara ko. So may problema ni mo, ha? Problema? Dako kayo doon. Dako kay ko problema. Kitang duha. Usa? Wak ko ka. Mabdos ko doon. Oh. Oh. Ano mo ka magatingog? Sigurado kang ako na. Animal ka? Kasi pa panilain nga ikaw rin akong uyab. Usaon mo ni? Nga, wap ko trabaho. Ha? Irresponsable din mo, no? May lagas palami, kanya karong ni resulta na kalma kay kasadan. Di pa ko andam sila. Kuya ako, andam ako, ha? Andam ko? Pero ang sahon, maninganian naman ni Don. Di ba na sa mama ni mo? Oo. Kung gusto nila magkikistorya ni mo, saan mo, atubang ka? O dili? Maayo kay ni atubang ka namo doon. Prangka-prangka lang nga pagkaistorya, ha? Wa gyud ko malipay nga ni mabdos ang akong anak. O kinsa man sang inahana ang malipay nga mapunta ang ilang anak sa lalaking way trabaho. Ma, Ti. Ay ko gati-ati, ha. Diretsohon na ka. Unsa may plano nimo sa akong anak? Wa ka bayay trabaho. Unsa may plano nimo? Barugan ako, ti. Mangita kong trabaho. Makalaom kami nimo. Oo, sir. Maningkamot ko. Nahala, sige. Pwede kang mupuyo din hisabay. Oh, mahimo kang mupuyo din eh. Pero bantayan ka na mo. salamat, Ma. Pa, Pero magsabot ang daan, ha? Imo ganing pasagdan ang akong anak. Palayason ka gyud namo ro. Kasabot ka? Wa makatingog si Dundun sa kisulti ni Mama. Pero iyagong gituman ang iyang saad nga maningkamot siya para namong duha sa iyang anak. Nagtuog ko nga magbalik payo na may kada ko nagkausaban si Dundun.
Kaysa iyang ipakita namo, responsable naman siyang pag-amahan. Pero bago man ako panganak, nag-anam na usabog balik ang iyang style sa una. O kay kami naman lang si mama sa bahay, kay si papa nilarga doon sa trabaho, mura siyag nagsalig. Nak, nakilom na itaon. Ano pag sigigilak? Na na na, na na na. Uy, sige na, hilom na. Asam na imong amahan. Hilom na pa! Ah, may kaniana ta. Kaunsa, hubog na sa gadon. Abi ko pag nausap na kadon doon. Lumoy, paano mo? Pagtarong si mong kinabuhi doon ha? Kaya ka na mga buhi nga waka, mong pagtarong. Kaya kung di ka gusto, ako ibig yung palayas ni mo din sa mo. Pamulayas ko, kenapa? Hindi ko makadungog sa imong yaw-yaw. Apa, ikra? Hoy! Animal! Animal ka doon doon! Huwag kay ayaw! Inom mo sa og tubig nako. Salamat. Kada kong problema ani dak. Mag-unsa naman lang mo ani nga wa naman si Dundun. Wa ka ba trabaho? Ako rin bahala, ma. Mabuhi ko kung wa si Dondon. Di na ko makibalik pa niya. Sheila, Magdako si Inday nga way amahan, okay na, bahala na. Basta kay di na ko niya sa bukod pa. Maningkamot ko para naman doon ni Inday. Mulakaw ko og mama, mangita ko kasud na trabaho. Bisa ko sa sutlan ako. anak, Inday, mulakaw sa mama ha. Araw na akay panggatas. Biyaan tika kitiyot ha, mubalik naman dayon ko, okay? Oo. anak, malakaw na ka. Oo, ma. Wala, nag-inisat lagi ka. Mulakaw sa ka? Naiipakuha ang akong amiga sa ilanak. Iya ko nun ipabaligya na ako. Unya, ako lang bahala kung pilay akong tubo. Maayo na lang makwartahan nato. Sige, ma. Unahan lang na kay basin og mahalinan ka dayon, ana. Unya, ikaw nak, ugma na lang kalakaw ha. Okay na, ma. Sige, ma. Manglaba lang sa ako. Sige nak, mulakaw na ko. Bye, Inday. Bye, nak. Bye, ma. Oh, kasabit sa kulawas kay kanila pa. Ay, kanindot. Kalami og tumi, Inday. Ako, masagod ka. Mag-Facebook lang sa ako. Oh. Wow. Haya-haya aning bilin, uy. Sige na maglaag-laag og laing lugar dos kawas. Ka-nice, uy. Ako ka siyang chatan, no? Kasi makatabang sin ako, makalarga ko sa kawas aron makatrabaho ko. Sabayan ako. Hi, Belen. Kumusta? Nasend na. Mayo tag, wa siya mo usab. Suod kami sa una. Mayo tag, di ko na din mahon, uy. Hala, nagdamag. Ako tabag na. Hi! Shi! Kumusta? Huwag na po ka mausap ha. Sabaan lagi hapon ta. Ay, siyempre. Magkasuod gata kung hilumuntak ko. Kumusta naman ka, oy? Gimingon ako ni mo, oy. Wala yung ka, magpagkita na ako. Nabisi sa kinabuhi, Len. Mangwa na panahon makig-chat. Sas! Ay, naminyo naman kunig ka. Ay, kumusta naman mo si Mumpana? Daw, may maminyo, uy. Nag-ipon ra. Nya karon no? Buwag ka sad ni. Ha? Uy, unya, ang inyong baby. Cute ba ka ito? Kita ko sa Facebook. Mabitaw ni chat ko nimo kay basinog na kay nahibaw-an nga paagi kun unsaon nga makalarga ko sa kawas. Wa man ko idea anak good. So, karon, ganahan ka nga mular ka. Sa una, diligyod ka. Nisugot pa ka sa una. Kita na duha na aron diri. Wa man ko choice len uy. Bisag di ko ganahan kinahanglan man maning kamot ko para sa akong anak. Maujud. Ah, sige, shi. Tabangan di ka. Tawagan ako ang nitaban ko sa una, ha? Pagkitaon ako, aron ipaila-ila dahil ka. Hala no, maubalin. Sige Len ha. Ipaila-ila ko dayon ha. Gusto ko nga makalarga dayon. Ikaw na lagi akong paglaom Len. Unya Len, ang say balita? Ay, shi! Good news! Nanagoy contact number niya. Ay, salamat! Unya Len, pwede na may magkita? Ako isend mo, uni ang yung number, ha? Pero, magpalain sa tabo. Mo baby, kinsa may mabantay. Di ba maayo nga, yaya lang ang binlaro para hura siya, ha?
ipahimutan ko na si Inday before ka malarga siya, ha? Ulit. Oh, unsa? Mularga ka? Oo, ma. Mura kinay paagyaran, mahaya-haya nga itong kinabuhi. Oo niya, si Inday. Unsaon naman lang. Maulagi untay akong hangyo ni mo, ma. Nga sa pagkakaroon, wa pa man ko ikabayad kung magkuha ko bubantay ni Inday. Mahangyo unta ko ni mo nga ikaw lang usa ang bantay niya, ma. Ay, intawon, Sheila. Tiguwang na intawon ko, day. Uy, dili na madasa akong lawas nga mag-atiman pagbata. Iniglargar bitaw na ako, ma. Kaya inigsuldo na ako. Magkuha man tayong pugyaya. Na, dili gyud ko pasalig ana, Sheila. Ayaw na laglarga kung mauna. Ma, Anak, pag-amping mayakid ha. Dili magpataka og salig sa mga tao dito. Dili magdunta ko gusto nga malarga ka na ko eh. pero kinahanglan man, ma. Sige lang, kung makasweldo na ako dito, magpadaday ko para palit mag-cellphone para magka-video call na tayo. O diyan na pag-una-una, anak. Basta pag-amping lang yun sa imong trabaho. Oo, ma. Inday, like asa si mama ka. Balik ka magpadayon. Nahala, sige na eh. Dili na ta maginilakay. Mubalik ra ko gadayon. Sige, ma. Ato na ko, ma. Love you, baby. I love you, ma. Welcome. Thank you, sir. So this is my house. I am the only one living here, except my helper. Wow, kaya ko siyang bahay. Pero siya ko saan nagpuyo. Oh, asa ka dema? Ang bata nga akong bantayan. Ngayon siya nga babysitter mang puno ko. Sir, if you don't mind me asking, who am I going to babysit? Me? You? But they said, Don't complain. You are here to have no choice but to work. You understand? Oh. Do you understand? Yes, sir, yes, sir. Oh, I'm sorry if I shouted you. Oh, iya kong kikakos. Sir, don't, sir. Sorry. Miriam! Yes, sir. You bring Sheila to servant's quarter. Then after, you go to my room, Sheila. Okay? Iya kong kinatan. Ew, yucks, kalain. Oh, mauni atong kwarto. Ala, bisaya po di ay ka? Oo, in town. Nabiktima po ko ani atong amo, uy. Nagtuo ko nga, lain akong trabaho. Pag-abot na ako diri, lahi ang trabaho nga gihatag. Mao pa? Oh, hinuon side, dili man layo sa akong gi-expect na trabaho. Pero, nga naman kang magpaatiman man siya nga himsog pa man kaayo. Di pa man siya tigwa nga pinahanglan ng atiman nun. Ha? Ambot lang kaday, ha? Pero sa mga niaging nag-atiman niya ba, puro yun na mahawa ay, dili makaagwanta. Ako naman lang ganing usang nahibilin din. Ha? Nga no ka, no? Ambot nga no. Basta mahibong na lang ko nga muhawa nagkalit. Pero day, abi ni mo nalipay ko nga naanak ka. Dili na kita ako maginusara din eh. O sige na uy, ibili lang usan imong mga gamit ha. Unya na naipahimutan kay basig masukot si sir sige naabot nimo. Sige. As napit ang iyang kwarto. Kulpaan man hinuon ko, eh. Huwag ko ganahin sa iyang kipuhat kay iya kong gikilhatan. Murag na marog akong balhibo. Mauni ang giingon ni Miriam ang kwarto ni Sir Rashid. May nito pa. Sir? Sir Rashid? Amin. Ay, salamat. Tugpag na kitawan, apin akong naunsa na. Sir? Hey. Sir, magkakusmagog ka, sir. Let me go, sir. Let me go. Pertigin akong kurata sa gibuhat ni Sir Rashid nga iya kong gigakus. Nagisikisik kog maayo aron buhian ko niya. Pero igura ko niyang gikatawan. Sir, Okay. You're so funny, Sheila. So funny. why did you do that, sir? I was just trying to scare you. That's it. Okay. Sus, di pa nanti ka amo ay. Pasensyahan lang sa tika. Sir, what do you want me to do? I want you to rest for now. Because we will go to grocery store tomorrow. Ha?
Wala siya katabang aron may mangumbra. Now, go. Kaway klaro ba ani niya, oy. Nagsulti lang ta siya kanina daan, nga mauna. Nagapahuay na unta ko ron. Ay, nahapsay unta ako mga gamit. Salamat sa pagluto, day, ha? Unsaon nga daghang mo ko gibuhat, good. Ay, okay na day, oy. Umasa kay gibuhat ko, except sa pagkuyog-kuyog ni sir. Kung nara ko din sa bay, okay ra kay nga mutabang ko nimo. Unya, kumusta man si Sir Rashid, day? Okay ra? Okay naman day, pero medyo stricto, pero Wow, smells good. Is it ready to eat? Yes, sir. I already prepared the dining area, sir. Okay, come on. Let's eat. Sir? Let's eat together. The three of us. but No buts. Come on. iyon ko pa naman akong kamay. Okay, sit. Sit. I'm so hungry. Miriam, come here. Let's eat. Yes, sir. Abi ni mo, day. Wa pagyud ko makatuo nga nakigdungan og kaon si sir nato. Pila na ko katuig nga nagserbisyo niya pero di gina mga daday. Pero karon, murag ganado kay sini kaon ay. Oh. Ay, maudi ay. Ha? Ano di ay day? Basin og giganahan siya mo kaon kay ikay nagluto. Sapa ka diya, uy, naamiw ka. Lagi. Kasi binuang diya, day, good. Abi ni mo, day. Nakabantay ba ako niya ganina. Pilit kay tinanawa ni mo. Wa pa ka na siya makagusto ni mo, day, no? Oh. Day, kung manguyab kay na ni mo ba, sugta dayon. Day, Miriam. Anak, kumusta naman ka diha? Okay ra magpitiri, ma. Maayo ra ang imong amo diha? Wa ka daw nauga na. Wa, ma, uy. Buutan man gani kaayo ang akong amo. Maayo hinuon, nak. Si Inday, ma. Kumusta? Maayo ra. Ay, maayo untag makakuha ng tagyaya, no? Aron makalihok pag ko dinisbay. Sige lang, ma. Kung makadawat ako sa akong sweldo, magkuha tayo na og yaya. Maluoy na pud ko nimo, ma, uy. Di ba lalim ang magbantay og bata? Nak, Ma? si Dundun ba? Nga namas dun? Ni ari siya sa bahay kahapon. Nangita ni mo. Pagkaanyag na sa? Ayaw sulti ighain ko, ma, ha? Basi kuhaon ni ang bata kung may pause nga ni ako slayo. Nahibaw naman si anak. Mamugos manggod siya good. Ani mahal tawhan na, uy. Nak, Sunod, ma, kung mo anak gani. Ayaw ablihin sa putahan, ma. Pasag din na siya. Ayaw yung pasudla, ma. nak. Lami na kay kiuli. Pero bago pa kay ko din eh. Di ko pwede mapanasa ang pamingaw ni Inday. Panikabot kong maayo, haron ko magkatingkom na ko. Muli ko na yun sa Pilipinas. Kuyawas animal, ha? Pagkaagig mo gnaong doon. Sa naap ako sa Pinas, wa siya magpakabana na mo doon ni Inday. Unya karon mo balik siya. Wala kay pagpati pa ni mo doon. Wa na. Hey, Sheila. What are you doing? I'm just helping Miriam, sir. She's cleaning the toilet, so I'm just helping her finish her job. Are you going somewhere, sir? You want me to go with you? No. I'll just stay at home. Keep up the good work. I'll increase your salary if you work hard. Really, sir? Thank you so much, sir. Anak, dako naman kayo ning imong gipada. Ay, sige lang, Kud Makoy. Para naman ba ninyong inday ang akong hinaguan din ni Ma? Unya, naa ba kay imo diha? Ma, sa pagkakaroon, akong gihurot og padadi at tanan. Total, libre man ko diri. Libre ko tanan. Unya, Ma, kumusta na mas inday diha? Ay na, mahila kayo kada kaadlaw, nak. Magsigig hilak-hilak, maglangi. Dili magani ko makatog. Ang yaya di, Ma. Di kuhaan gay na ko og yaya si Inday aron di na ka mahasol. Na, di man sad mo hilom kung ang yaya mo imo kugos good. Mangita man ang bata nako. Kaluoy sa tao sa akong anak ko eh. Gimingaw na baya kaayo ko niya, Ma. Sige lang, nak. Gamayng pag-antos lang, ha? Para bitaw ni Inday imong gibuhat. Oo, Ma. Nak, Ma, nakay gusto isulti? Si Sheila na, ma. Kinsa to, Ma? Si Dondon to? nak, Anong naamlang animal diha, Ma? Maayos siya pakitaan ni Inday, ha? anak, ni Anhi siya kay nangita siya nimo. Nihangyo siya nga magkikistorya unta nimo pero gibalibaran ako. Pero nak, dili na nako siya mahibong balibaran nga mo bisita ni Inday kay doon na siya katungod. Wa say katugod ni Inday bisa gamay, Ma. Wa! Palihog lang mahaba pahawaan ang tawhana diha. Ayaw na pabalik ka, Ma. Palihog lang. Dong, uli na lang usa sa inyo, Dong. Sige na. Gusto ko mag-istorya ni Sheila, ma. Utang buot, sige na. Di na siya di puyog balik.
Matubag ako! Sorry, Nak. Sorry. Mupauli ko, dili ko gusto nga magduol-duol na siya sa akong anak, ma. Sheila? Ma, sige na, ma. Gitawag na ko sa akong amo. Ikis na lang ko ni Inday, ha. Ako sa pagod kaya to na ko akong amo. Bye, ma. I want you to change. I have a party to attend. Sir, can I just stay? Hey. What's wrong? Are you crying? No, sir. You have a problem? Nothing, sir. I'm fine. I'm just not feeling well. Really? Why? What's the matter? It seems like you really have a big problem. Okay. I will stay here with you. What? Why, sir? You said you're going to a party. It's just a party. I want to talk to you. You need someone to talk to. Don't you? Kapuutan na ka-caring. Dili siya mo tamong sa party aron lang maminaw sa kong problema. Sir, please, ayaw palabi. Pasig ma-in love ko ni mo. Hey. Are you okay? Yes, Okay, yes, sir. okay, come on. Tell me about your problems. What? And you wanted to go home just because of that stupid man? Why? Are you still in love with him? No, sir. Not anymore. I wanted to go home because of my daughter. I'm afraid that anytime he will get my baby and... Shh, relax. We will find a way, okay? I don't want you to go home. But, sir... You know what? I hate that man. If I were in his shoes, I would take care of you more than anything. Because for me, family is everything. Sad to say, I don't have one. Aren't you planning to get married, sir? I have, of course. But the woman that I love died years ago. Sir, I loved her so much. I haven't found anyone like her. But you know what? You're too opposite to her. You two are too different from each other. sir, But I don't know why I like you. sir. Pwedeng kusuga sa lagubo sa akong dukan tungod sa gisulti ni Sir Rashid Priscilla. Iya kong gipaka sa advance aron mabalhin og bay nga abanganan sila sa mama aron dili na misamag pa si Dundon kanila. Anak, salamat kayo sa imong gipada, ha? Way problema, ma. Ang importante nga di na mo sa muko ni Dondon. O, nak. Pero hangtod ka no sa man ni mag-abang og baydak, aron lang malayo ni Dondon. Hangtod mo uli ko, ma. Dili ko gusto nga magsige pa siyang samok kawa ko diha. Pagkaan nga naong sa, pila ka tuig siyang wa, nya karon mo balik siya. Sige lang, nak. Ayaw ka bala ka. Wa siya may bawghain meron. Mayo hinuin, ma. Basta, ma, ikaw unay bahala diha. Murag nagpermi na gid dida. Ha? Permi na kitang tulong nga magdungag kaon. Sampa di abi na sa. Are you still laughing at? Are you laughing at me? No, sir. Sorry, sir. It's okay. Next time you teach me how to speak Cebuano. Ay, no, sir. It's very difficult. Really? Try me. Ikaw, day. Sige na, tuloy. Guwapo. What? Guwapo. Guapo. Wow! You're good, ha? See? You look more beautiful. You laugh, Sheila. Ay, ni si Mangman. Toy. So, how's your mom and your baby? They're fine, sir. They moved out already. Good. Good. So, Dondon doesn't know where they are. Yes, sir. By the way, I want you to prepare a lot of food tonight. I'll be having a party here. Okay, sir. I want Sheila to cook. Oh. Because I told them that you are a good cook. What? Okay, sir. Tingawan nila tan-aon day, oh. Haya-haya kita sa pasanay kwarta sa. May hunahon ba? Lagi, uy. Kitang mga way kwarta. Igo na kitang tatanaw nila. Mao-cute. Pero wala ko anang party-party day, eh. Nana ko'y anak. Nga naman di ay. Dili na di pwede kung naanay anak. Day. Malain sa taba. Ayaw kalain sa kong pangutana, ha? Oh, unsa man na, uy. Unsa man real score ninyo ni Sir Rashid? Kamu na?
Dili, day, uy. Nakabantay man gud ko nga sweet siya nimo. Ay da, huna-huna lagi na ni mo, day. Pero na kay feelings niya. Wa, uy. Usa pa sad, kung naamang ganit may feelings para niya, dili pwede. Oh, ala day. Tanawa si Sir Rashid oh. Gisayaw-sayawan sa babay. Naon sa mga babayhan na, uy. Kaigat ba? Confirmed. Nakagusto gid kang Sir Day. Yo, subo ko swerte, day, uy. Tawag ka lang ko, ha? Kung manas lag party diha. Naon sa man ko. Muram ko kisapot sa ko nakita. Amaw man sa day ni Rashid. Nag-ingon-ingon nga naka-like siya nako. Nya karon, lingaw sa page siya sayawan sis babae. Umbog na siguro to sila. Okay. Ano naman niya kung suso? Kasakit o kakatol. Tempa. Hala. Ano niya ako nahikapan? Oh. Hubag. Hala. Nahihubag ang akong suso. Hala. Namuwa pag yun. Nga naman kahaniya. Mao ba day? Uy, ipatanaw na uy. Abi ni mo day ngon ana beto sa akong iyaan sa una. Yan na ana day sa breast cancer. Day, simpa ko sa in-town, day. Uy, ayaw taon. Uy, dagan pa yung gusto anay. Mao gani nga ipatanaw na samtang wa pa na mo grabe. Milya, madlok man ko, uy. Day, mas angay kang mahadlo kung dili na matanaw. Unsaon naman lang imong mama og imong baby kung simba kog ni mahitabo nimo, ha? Unsaon naman lang nimo day? Day, Miriam. I'm so disappointed, Shella. Sir. Why did you not tell me? You don't trust me? No, sir. Of course I trust you. But, But why? I'm afraid to tell you because I thought that you will send me home. No, I will not send you home. I won't let you face that problem alone. What do you mean, sir? We'll find a cure until you'll become a cancer survivor, okay? Really, sir? Yes, Shella. I am willing to help. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you, sir. Sorry, sir. I'm just being carried away. It's okay, it's okay. But I have a favor to ask. What is it, sir? Anything, sir. In exchange of your kindness, I will do anything for you. I want to have a child. And I want you to be the mother of my child, Sheila. But, sir, You said you would do anything for me. but, sir, that's too much. Sheila, I'm the only one who can help you. But don't worry. I will give you time to think. Sir, But if you don't really want to, then I will send you home. Sir Rashid. Hay, paita sa ni Sir Rashid, uy. Nitake advantage man pud siya nimo. Naglipugit ko na ay. Naglipog na ko. Ang nakapait pod. Kay kung dili ka musugot, ulion ka. Kung uli ka, unsaon naman imong pamilya sa Pinas? Imong baby in town. Magsugod na pod kag balik. Ang nakapait kay magantos pa gyud kasi imong sakit. Day, Miriam. Pero kung modawat ka sa offer ni Sir Rashid, tabangan ka nga maayo sa imong sakit. Ug dili ka pa paulion. Pero mangayo sa gyud siya anak lagi nimo. Day. Ay, kalabad bes o ani uy. Pero day, mangutan na lang ko ba? Ayaw lang kalain ha. Sa mana, Day? Sure ka nga, huwag ka makagusto ni Sir Rashid. Kaysa inyo ra bang tinanawan, klaro man nga na may gusto sa usag-usa. Pero ambot lang baka ka kung nasayop ba ko. Dili lisod mahalon si Sir Rashid, Day. Buotan siya. Pero sa pagkakaroon, ang akong anak ang akong gihuna-huna. Muuli na lang ka ako, Day, no? Gimingaw na sa ko sa akong anak, yun. Sugad paglargan ako, wa pa ko mauli. Pila na ka-birthday niya nga wa ko. Day, Makisulti ko Sir Rashid. Manangid ko nga muuli na lang ko. What? You want to go home? Yes, sir. Are you sure? Yes, sir. I'm sure. Oh, okay. If that's what you want, I'll send you home. Really, sir? Yes, Sheila. I will let you go. Thank you, sir. wow! Congrats, Day! Cancer-free na gyud ka. Salamat, Day.
Dako ko pasalamat ni Sir Rashid sa iyang pag-atimay nako. Maog yun. Pinangka kayo kaniya day no. Bisan gud og wa ka magtrabaho pero soldado gihapon ka. In love na gid siguro na siya nimo no. Amaw eh. Gibuhat lang siguro niya aron makabayad ko sa akong mga utang niya. Bitaw day. Ang inyong gikasabutan ni Sir ba? Padayon gihapon to. O day, giluwas niya ang kinabuhi sa akong anak. Giluwas po niya ang akong kinabuhi. Dako ay kukutang na puputoy niya. Mao nga angay lang nga pausa nako sa siyang gibuhat. Love na nimo siya no. Day, Maria. Awa na mo ka. Klaro kay kaday. Amaw. How are you, Shella? I'm good, sir. Good. Sir Rashid, about our agreement. No. Don't mind that. Oh, what do you mean, sir? Forget it. Okay? It's not good for you. But, Sheila, I realized something. I don't want you to think that I took advantage of you because you need my help. I help you because I want you to live longer. I don't want to lose you. You know, I like you, right? I still do. No, I don't like you anymore. I love you. Sir Rashid, So please, just take a rest. I want to give you a child, sir. What? I want to give you a child not because I owe my life and my daughter's life, but I want to give you a child because I love you. Sheila. Welcome home, anak. Ay, makamingaw ning atong bay. Magkamingaw kit ma. Dong, ipaso na naglahos ang tanang mga gamit ha. Sige na, sud na lang. Ako ni bahala din Rashid, you follow my mom. Go inside. Okay. I'll bring Inday with me. Ali, at ito sa sud. Play ta. Okay. Come here. Giguyod ka si Rashid ni Inday ay. Hasundo na ko sila, anak. Okay, ma. Pag-andam na lang makaon mga palihog. Oh, ha? Nga man? Gigutom na sad ka. Bago pa ganitang nangaon. Lami man ikaon-kaon mo, uy. Uy, mura man hinoon kag mabdos, nak. Kanindot kahapan nyo. Aron bayran ako ang kaayo ni Sir Rashid nako. Nak, ayaw pag huna-huna nga mo mabdos ka. Aron lang makabayad kas kaayo ni Rashid mo. Muabot na ang bata sa hustong adlaw, nak. Oo, ma. Pero kalipay ka ni Rashid no nga mahatagan ako siyang anak. Wata lang, nak. Muabot na lagi na ninyo. Sheila, Oh, si Dondo, nak. kanusalan ka na uli. Ibingon lagi ko ni mo. Buhi iko. Kaya sunod ko ni mo. Tungod ka na nagkipariner? Ha? Kapag ka imog na mo pakita pa nako no? Dundun mahimo ba ay nakog sa muka pa? Daghan na siguro kay kagkwartas, Mga nagsalig na ka. Hoy, Dondon. Pag hinay-hinay sa imong baba, ha? Magpatawag kong tanod ron. Yamat. Isugan ko ni mo, ma. Abi kay na naman si Sheila din sa Pinas. Blaba na kaniya. Pero sa dito pa sa Saudi, sa sige pa kong anhi, welcome kay ko din, Kay matod pa nimo, nagpasalamat ka nga na ako nga nagpakaon ninyo. Kay walay pala ko si Sheila. Hoy, ayaw na utang akong ginahan ha? O pukutan na sa mama nimo. Aron may focus tinuod. Mga nihilak man ka. Tinuod ba? Sulti ko nga dili tinuod ang gisulti ang natawan na ma. Ayaw ko tumagang hilak lang ma. Sulti ko kung tinuod pag gisulti ni Dundon. Sulti ko. Anak, masaylo ako. Masaylo ako, anak. Mga luman. Ganuman. Nalikamot kong bayo sa Saudi para ninyong inday. Ay, maday kwarta pa doong, ma. Sugal. Dondon, paghilom na, ha? Pahawa na. Gusto kong makakita sa kong anak. Nga naman, para unsa pa man, ha? Amahan niya pong kuniya, Sheila. Anus alang? Ha, Dondon? Dugay nang wa ka nagkatungod sa kong anak. Papa? Oh, Inday? Nak! Papa! Papa! Anak! Sakto na. Inday, dali na. Kunya na. Karoon pa may nagkita og balik sa bata. Inday, na. Dali na. Agay! Ambing akong anak. Ambing ang bata. Papa! Hey, stop it! Wa kay nabot! Ginugo! Inday, dahil na patagas na doon. Rashid, stop! Stop! Ayop
Nagtuo ko nga sa amang pag-uli sa probinsya, Priscilla, malipayon ming tanan. Pero dili may undangan ni Dondon. Ug tugon siyang gibuhat nga pagdunggap ni Rashid na preso siya. Pero critical po ang kinabuhi ni Rashid. Rashid, sukol gina. Sukol. Ayaw pagpanaog. Sakit kay tanaw ng imong kahimtang ron. Rashid, mata na. Wala si Dondon. Wala magsabog-sabog pa nato. Kung gusto ka nga mamalik na sa Saudi, masukot ko. Mas ayaw lang kong biyahe. Mahal kita ka. I love you, please. Please, malukoy ka. Rashid! Rashid! Thanks God! Thanks God you're awake. I've been waiting for you to speak English. I don't understand what you're saying. You mean you are awake the whole time? Yes. Oh, I hate you. But you just said you love me. Whatever. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Happy birthday, Inday. Sige na mga ano ta. Sige na. City na gits inday. Dali ars padahon na. Oh, maugit pa. Pwede nang sundan. Dugay ng pwede maoy. Pero wa pa lang mo abot. Sheila, let's eat. Mama, let's eat. Oh, you're so cute, Rashid. Say it again. Mama. Mama. Oh, nak. Wa palagi ka matok. Si Inday. Natog na si Inday, ma. Di ka po siyang birthday party. Ikaw, wa ka kapuya? Ganong wa pa man ka matog? Nalang ko kayo na ma. Unsa man? Di naman ko ganahan mo balik sa Saudi, ma. Unya, nak. Si Rashid. Mo lagi akong naproblemahin. Siyempre, ganahan gina siya mo uli sa ila. Ako man din ako gusto nga mabuwag ninyong duha ni Inday. Pag-istorya mo ni Rashid bahin, ana. Maayo nang kamo mo'y magsabot kung unsay angay ninyong buhaton, okay? Sige na, nak. Katuog na. Sige, ma. Where's your mom and Inday? They left early for school. Oh, okay. Let's eat. Okay. Rashid, Yes? Anything? I just want to ask if... Do you like it here in the Philippines? Of course, Sheila. I love it here. But you want to go back to Saudi, right? Yes. Oh, why, Sheila? You don't want to go back to Saudi? I don't know, Rashid. I don't want to leave my daughter and my mom again. Okay. We will stay here. What? We will stay here with Inday and Mama. But how about... Nah, Miriam is in there. She will take care of my house. Rashid? Let's make a family here, Sheila. Yes. Yes, Rashid. Mao ba, day? Ana na gyud mo for good? Unya ang bahay ni Sir Rashid? Ikaw na lang ko ni bahala, dag atiman. Mularga lang siya diha kung nanay importante anhaon. Pero anhin na siya for good. Maayo hinuon, day. Unya, kumusta man? Naanay umaabot ka, baby? Na, wala kiday, uy. Wa pag kitagis ginoo. Ay, day. Naara ba day naginguna ko ba nga? Na ako ni cancer survivor nga dili mo mabdos o lisod ang mo mabdos. Unsa day, Miriam? Pero naara man sad ko ni mo mabdos kihapon. Oh, Patanaw lang mo doktor, day, aron sigurado. Kaya ano gun kayo kung simba kong dili na ka makaanak? day, Miriam. Pasaylo ako, ma, kung ganun karon lang kung isulti ni mo. Nahatlak magod ko nga basin og paulion ko ni mo kung mahibaw kang doon ako'y cancer. Anak, ako ang una nimong kasultihan sa tanan. Aw, hinoon. Kung nahibaw pa ko ato, paulion gyud ti ka. Anak, doon ako'y katungod nga mahibaw sa nahitabo ni mo kay imo kong inahan. Dili maayo nga mulimod ka nako. Sorry, ma. Sorry, kid kay. Sakto na, sakto na. Ayaw na paghilak. Ipatanaw na ninyo sa doktor kung mumabdos ka ba o dili, ha? Pero mamahadlok man ko. Mahadlok ko sa isulti sa doktor.
Unsa o lalakon mo ingon siya nga di na ko makaanak. Ayaw ra gud paghuna-hunaan anak. Mao ganing magpa-check up ka aron mahibaw-an nimo. Huwata na lang nako mga mumabdos ko. Di lagit ko magpa-check up. Ay, kagkahi gid mo o. Nahala sige, ikay bahala. Shella, I want to go back to Saudi. What? Why? My friend is getting married. I have to be there on his wedding day. Oh, okay. Okay. You'll be back soon, right? Yes, I'll be back by weekend. Okay, okay. Take care, okay? And don't drink too much. I know. I love you. I love you too. Duha naman ang kaadlaw sa kanaabot si Rashid sa Saudi. Pero kausar ko siya nanawag. Iko lang nagpahibaw nga naabot na siya. Di lang ko makunahuna o pati. Ay, sakto. Si Miriam. Damday ko yung number niya. Si Miriam akong tawagan. Niring na. Tubag ka, please. Please. Day, Shella. Maayo kay nanawag ka, day. Day, na si Rashid, ha? Naa kaayo. Hubog. Ha? Haambot, oy. Ngano nagpalabi ni sila inom. Nya, day. Ayaw gasuko, ha? Pero nahinamdam ka atong babae nga nagsayaw-sayaw sa atubangan ni Rashid sa diri pa ka. Naa diri, day. Nagsikit-sikit niya. Pero si Sir Rashid, way kalibutan kay hubog kaayo. Mao ba? Mao ding wa manawag. Ay lingaw di ka siya diha. Sige day, salamat ha. Salamat. Isalig ko ni mo, Rashid. Kaya nagtuo kong tarong ka. Otro man sa diay ka. Anak, ayaw usag hukom dayon. Wa pa ganit na mahibaw kung sa gyud tinuod. Dili mamakag si Miriam nako. Maamiga ko na ko siya. Huwata lang nga mouli si Rashid din Ayaw pagsige hilak-hilak diha uy. Siguro naglingaw-lingaw siya kay huna-huna niya. Uyab-uyab kami. Char-chara siguro ning iya mga gusto siya magabatod ng pamilya. Kung tininood ning iya, iyaw ta kong hagtunog kasal, di ba? Ay, ambot ni mong anak ka. Magbinuotan gyud sa school, ha? Oh, Lola! Ay, ma, nadi klase si Inday sa Padaman Ruin? Onak. Kay iniglunis, wa man sila'y klase. Ah, mao ba? Sige na ka. Basig malate na ka. Amping ha. Bye, mama. Bye, anak. Shella? What are you doing here? Oh. What? You had so much fun in Saudi, right? So why are you here? I'm here because you're here. Whatever. Hey. Let me go. What? What's funny? I remember when we first met, I made fun of you because I held you tight and you asked me to let you go. I will never let you go, Sheila. Rashid. Muning usa ka rason nga nung na-in-love ko ni Rashid Priscilla. Kaya perming ipa-feel nako nga mahal o importante kay ko niya. Bisan og naglagot ko niya, gipasud ang gihapon nako siya sabay aron maminaw sa iyang rason. Now, tell me the reason why you got so drunk. How did you know? Miriam told me everything. You trusted her? Why not? She's my friend. Do you miss her? What kind of question is that? Of course. Rashid, are you trying to avoid my question? Last one question. Okay. Last one, okay? Last one. Will you marry me? What? You can say no if you don't want. No one's watching us. But what if I can't give you a child? For me, you are enough, Sheila. I love you so much. I love you so much. And I love you more, Rashid. So, it's a yes? Of course. Yes. I will marry you. Yes! Yes! Miriam! Miriam! Atik-atik na itong hubog siya, ha? Palagot na to na ako ba para ma-surprise ka? Hi!
Hilak-hilak pa ka na. Kay baho pa lang ka ay nga lami na kayong ikatawa pag hilak-hilak ni mo. Kalain ninyo. Uy, inyo kong giblind, ha? Thank you. Thank you. Thank you. Day, congrats, Day. Thanks, thanks. No, wag ko. Magdahong nga magkadayon yun mo, Sir Rashid, ay. Sige mo kang panungog ko, then awa na develop doon ko. Grabe, no? Kinahanglan ba gyud ay kamo adto sa Saudi para makita nimo imong forever? Hay, ako ani pila na ko katuig sa Saudi. Wa pag yun in town mo abot. Dahil di pa panahon ni mo. Or, basig baguwang daga na lang yun. Uy, simbako taon, simbako. Are you happy? So much. So, let's make baby. Amaw. What's that? It means I love you. Oh, amaw, Sheila. Rashid, umadya sa kong tupad. Kasayo ko ni bangon. Mabangon na lang sa ko. Hey, my wife. Naaraday ka diha. Kasayo ko di mo nag... Sheila? Nagsukam ako. Kiluot ko nga nakapanimaho sa kiluot ni... Sheila? Sheila, are you pregnant? I don't know. Maybe. Let's buy pregnancy test to make sure. So, what's the result? Positive. I'm pregnant. Yes! Thank you. Thank you. Thank you. I love you so much, my wife. I love you too so much. I love you more, Rashid. Oh. Way kabutangan sa among kalipay ni Rashid nga mimabdus ko. Bisan pa man sa akong kaaging isip single mom o cancer survivor, nagpabilin kong gikon tungod kay naibaw ko nga na ako'y rason ng Ginoo nga nung nahitabo din ako. O karon humanay ko sa chapter sa akong kinabuhi nga nag-antos ko. Ug mauna ni ampaw sa akong mga pag-antos. Malipayon ako karon. Dini na lang ko to dagan salamat. Inyong magtatampo, Shella.